Mang dali ako nang, dali mang. Nakoy kwan si mo. Nakoy chismis mo botong silingan diha. Unsa daw di? Ate ilang. Chismis. Iwason sa na kanon sa nako ni saging. Kailangan yun nahot doon. Ang kada ilang put doon sa nako. Ang gutom kayo. Kutoy ang tiyan. Tagak. Buang mo to eh. Unsa di? Gusto na di ka? Kaya lang ba kay kuanon ko matukan ko. Kaya lang. Hindi nga natuloy ba? Nakoy chismis gyud mo ba no? Unsa gud oy kadugay pa anak oy? Ah, tuwa na ako ni. Daot man yun. Pagdali dugay na pud anak oy, mura matag ka nang kuan oy. Labay na ako ni kali lang. Pagdali unsa daw di ay? Kuan ba? Si kanang silinga to inom sa tubig. System siguro na ayun na lang oy. Sige pag dugay pa kayo mag-istorya magsunod di na lang istorya ditso. Kas-kas mo muras. Di man kahulat, chismosa gyud. Oi, dai, subay-subay siya mo kakak, dai. Lus-lus mo dyan! Awa gani!